Hi guys, good morning. Aray ko. Mag-alas 9 na guys sa buntag. Nagapayong ko guys kay Arang Inita. So, welcome back again sa aming YouTube channel. So, wala pa nagpa-subscribe guys, palikog subscribe, like, share, and comment. Click nyo na po ang fan guys, bell button para ma-update mo kung na may bagong video guys. Galak ako ron guys kay mato ko karon sa merkado, mato ko sa Palawan kay nako ihog nga kwarta, then mupalit ko sa gamay nga wala na sa among paninda, mupalit ko og bugas og sudanon. Actually guys, lapat jud kayo ang duha na ko kaadlaw guys nga lain hang lawas. Kaso init. Pasensya na mo guys, kagapayong ko kay Arang Inita. Kaso ning barog ko guys para mapadanag kwarta din. Mapalit ko sudaan para unja na ni Nonoy. Mag-duty si Nonoy guys. Umakun, wala daw sila duty. Labat kayo ang guys. Doon na ni kaadlaw. Ambot nga no. Mura kong isip-on. Sukas hangin. A few moments later. So guys, din ako sa Palawan, abot na ko guys. Nahumanasad ko fill up, madugaling din kay karon kay white pila. Usahay guys, grabing taasan ni pila guys. Yung Palawan diri sa Ak Mercado. Then karon madugaling kay gamay ra. Hanang gisod sa hanang banga guys ang fill upan. Man ako fill up, maghuwat na lang ko guys og tawgon ang panganin. Kasi kuya guys, pwede na siya magsandas guys. Wala na siya sirupin. Much later. Shout out ko sa mga diri sa Buaya, Lamasan. Mag-tour ta ko taon. Pila kilo ani? 100. Pilihan na ka nang walay bangag. Para Kinahanglan tayo way bangag. para way Guys, magbuyo. kinahanglan tayo walay bangag. Para way magbuyo.
Much later. Hi guys! Diyan ako sa bahay guys. May abot na ko guys ito sa merkado. Oo kaadyo ka vlog dito sa merkado guys. Naglisod ko sa ang bit-bit arang bugata. Nagdadapa ko sa ang payong. Naglisod ko kuan guys kanang vlog dito sa kuan merkado. So diyan ako garon guys gipaningot ko kapahuway sa ako guys kay kapoy ladyo bilang merkado dere guys. Yes no ga duty mo. Kuan exercise gabaklay ako guys. Kamo ang pinalit guys no. Bakit na ninyo ang pinalit? Ag kanang ahong 500 guys pinanalay sukli. Kamahal sa mga pamaliton guys no. Grabe, nalipong ko na to guys, oy. Nalipong ko mga presyo. Ito guys, mahal lagi pamaliton karon. Mga kinahanglan bitaw na tay. Kahit ta makuan, kinahanglan magtipid-tipid, dito basta lang ko basta lang gastos kay grabe pamaliton ron bay. Mahal na kaadyo guys, grabe. So kini guys, ang makita ninyo ning palit ko og kanang nay para sa among tinda-tindang gamay kay naman ko'y tinda-tindang gamay ari guys sa sa pultahan. Yung palit po ko kay kuan katong wa na kuan ba stock. So gamay ra gud pud guys, pila ra ba pud. Medyo na laman lingaw-lingaw na diri sa bay guys na ko'y gamay tinda-tinda. So mo siya guys no, yung pinalit. Yung palit ko og Lucky Me. Dugay po ko sa grocery guys kay natan-aw ko sa mga expiration. Di naman di uban nga di parehag expiration ani guys. Nay uban mga September, August din dugay ko kay ang ipamilig October. Nang tagal ko na November dadto man day November mga October na kuan pinakadugay. Kung dugay ko sa grocery guys. Ganina ra man ko nadugay ko sa grocery. Kay namili lagi ko sa kuan. Akaning bit November pa ni ma-expire. November 23 kay das ni agi guys daghan mig na expiration amo lang gilabog sayang. Ilabog ka pa kabuok kauban na pansit canton motong gamay sa lang gipalit karon. Ano lang duha ka beef o duha ka tulo dani ka beef guys. Tulo ka beef o duha lang sa ka chicken kay di pwede damanan guys kay usahay gamay ra yung palit maabtag expiration sayang. Then palit po kog alcohol guys sa pila daw ni 40 ni guys, Diyos ko. Then kani guys ganahan ko kay Nescafe Original. Siya naman ang book guys, wala na dyan ipakialam. Kuan 75 na siya guys, then buy one take one. Ay ito, buy one get one. Tag 75 then sila nito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 75 then nakoy nadang isa kay buy one get one man. So kalikuan kay ganahan lang ko. So nakita ko sa buy one get one, syempre makatipid diba? Wala. Hindi pa kung palit karon sunod adlaw mawa na ning buy one get one. Hindi. Karon buy one get one man palit ko. Din kani po siya guys kay naman po mo palit din deres ang tindahin na hindi masayang kay naman hinong iwo palitan. Then kapatuban. Ano guys ang napalit? Palit po guys og Rimself og Sunsilk. Rimself og Sunsilk. Marami ang napalit guys ang mga kuan. Tahong tinda-tinda. Wala na siya. Pero kani guys, ini siya tinda ha sa amuning gamiton diri ni Noloy. Mura ni siya guys, mga 300 plus na siya guys, kana siya. 300 plus na ni. Kanin dili ko nakatipid guys kay buy one get one man, di ba? 75 din mat napay isa madam.
Okay na ni guys. Then, ay dapat din mantika guys. So, kung yung mantika guys, des ni Agi, actually, tag 15 ra ni siya guys. Tag 15 ra ni din. Karon saka na po, naging 18 na daw. 18. Grabe no. Kuan jud. Kanang naay mapamaliton karon kay anam-anam og kasaka guys. Ito. Unahon na ako. Kinanglan jud ay magtipid no. Di mag basta lang kuan sa kwarta. Syempre. Grabe na karon nga kanang pandemic pa ba? Pero at least ay makakuan ampo lang ta na makaon lang tag katulo sa isa ka adlaw guys. Pasalamat tas Ginoo nga kuan nagaag sakit baskog sa lawas ihatag niya nato permi. Mara na guys ang share ninyo sa ang napalit sa merkado. Din palit ko guys kanang na ay taong ano guys talong taong ano guys duha ka buok kay dugay po ko na to guys kay ang kita naog na bay buho-buho kay basta na namod yung mga ga kitig-kitig bitaw pod then man hinuon nindot na siya hani unyang hapon na siyang lutuon guys butangan og kanang na ay itlog tortang taong kay favorite ni Nonoy guys. Then napalit ko manok guys. Diyos ko ito manok guys ang gipahiwa-hiwa siya gagmay kay ako ni siya ko anon kanang na ay pila na ni 40 balik 40 nga manok guys. Then tangan na siya og kanang sayote. Kuan nakalimot pa dali ko guys bitaw palit ta kuan sagol anang manok katong dahon sa sili. Sayote ra isagol guys. Pwede na na pwede na higop sabaw. Hindi naman mag-mind og daghang sagol di ba guys? Importante kay ni sabaw mo man ang importante ka ng sabaw. Don't mind the sagol-sagol kung mao sayote ra ni. Kay nakalimot ko guys kinawas ang ano na kay naglisod lagi ko at kuan kay bugat ni wa gali ko kapalit og bugas guys kay di na kaya kay bugat layo pa ba kamo adiri guys sa merkado. Nagaba dapo ko sa payong. Kung ugma na lang may mo palit og bugas guys kay nanas Nonoy wala slide duty tomorrow. Bot nga nang wa slide duty ugma. Holiday ba? Mura ni guys, share na ninyo ang napalit sa merkado. So mura to, nalipong lang ko gamay dito sa merkado kay sa presyo. Pero kuan. Pero kaning taong guys, ang gipalitan sa kanang kuan. Amigo man daw na ako. Taga Bohol man daw po to sila. Medyo hangyon ko ato, mapalit ko ato nila. Mga buutan man. Mga taga Bohol, mga buutan good no? Tomorrow to guys, before end of this video, mag shoutout time muna ako. Ay my god, ay sa guys, tinawag papi. Naamad dog ang listahan sa shoutout guys kay wala na ako ibutang dire Shout out time! Before end of this video, I wanna shout out to Master Neo TV channel from Dubai. Para kay Master Rico Vlog daw. So, salamat ninyo sir, watching from Dubai. Keep safe kayo dyan palagi. Thank you sa panood sa aming vlog. At saka kay, shout out din also kay, ang sarap to. Kaya nasuwat diri guys, kay nakalimot po ko. Kay
I know. Bisayang Tisoy, shout out sa iyo dyan. Salamat kaadyo sa imong pagtanaw sa among vlog. Sa imong pag-support, ma'am. Bisayang Tisoy, shout out. So, maura to guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. Ako ra isa guys, nag-work si Nunoy. Salamat ninyo guys. Sana mag-subscribe pa po kayo sa aming YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, share, comment, and click the notification bell para ma-update kayo sa aming mga video. Salamat hanggang sa sunod sa aming vlog. Kita-kita soon. Bye!